Bukakan ni ani. Beratur bigay unta o dusmira man unta. Boss! Ugis ako boss be. Kaya akong gasaw boss. Ala, sana! Kung imo naman daw, ay muha na na! Hala ka! Boss, pwede mangunta na? Nga naman boss, usa may imong tuyo. Nangita ko bangka boss ba? Nakay nabala nga naibaligya bangka dire. Oh, na. Kani oh, baligya mo gani pero ikaw na bahala mo. Tapa ka na. Dili ko na boss. Na dili boss lot ba? Kanang good boss. Kanang magamit dayon ba? Goods di mo gusto. Basig di ka ka-afford. Kana yo. Baligya mo yo. Oh. Boss Arce, punta na bisa na. Asa man boss? Kana! Goods kayo! Bago pa kayo na oh! Wala akong gusto! Boss! Oh, sa may ato? Baligyan ni mo ni bangka boss? Oh, baligyan ako ni mo, palit ka? Oh, gusto na dang ikuha ni boss! Bago pa kayo? Bagong pintura ba? Una boss, baligyan ni mo ani! Ako sunod na dyan ako palit dong. Akong baligyan ni Gismil kay bago ba nung pintura lagi ni? Pahala po ni mong baligya boss! Uy! Dismayan mo po ning bangkaan eh! Dismayan na ba yung kwarta dre? Huyangan nyo ani! Ha, 2,000? Naka na imong 2,000? Bugsera na ako na do. Dismayan na yung kwarta boss! Paniwa siguro ko boss! Dismayan na yung kwarta ba? Hindi totoo yan. Na, kana imong 2,000. Dako na gastuan ni ba? Pintura blandaan. 10,000 na akong gastuan ni. Ako lang ang ipaulian si mong 10,000. Sige na boss! Dismayan na boss! Ano ba ni pintura ni mo? Wa maging ka di mao! Nah, barata po di mo eh. 2,000? Imuha na ng 2,000 dong. Sige na boss ba? Dismayan na ni! Papanggani ni Katigo! Patagba mo kung pangita kawaya na ni Ron! Gusto nyo di ka mo palit? O gani! Dismayan na yung kwarta! Gusto na ako ng palito ni mong bangka boss! Hala, sige. Gusto nyo kong patog 2,000? Hala, pasana ni. Padoob highway. Di makaya ni boss eh! Kabugat na ni! Di mo pakarga sa kuha! O, sige. Kung imo ni madaog, ambi ni mo 2,000. Kung di ni mo madaog, lakanan mo 2,000. Yati, kabugat na ni ani! Beratur bigay unta o dusmira man unta! Boss! Ugis ako boss be! Kaya akong gasaon boss! Sana eh. Kung imo ni madaog, ay muha na na. Hala ka.